may ganting madawata. Ang panahon karon hadon na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalatag. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga mahigala, pagadumalahon kini sa inyong mahigala, Brother John Dihito, kini usab si Brother Livy Clavis ang magapakig-uban ninyo nining duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, amo kamong gina-welcome higala sa nining sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Amo ding itunol no ang mga labas og mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan nato mga listener, atong mga tigpaminaw diha karon sa
Negros Oriental o sa Negros Occidental. Mayong buntag ninyong tanan o sa tanan sad nato nga mga viewers no sa bisan diin nga bahin sa kalibutan karon nga nagtan-aw sa ato nga tulumanon o naminaw sa ato nga programa. Welcome ang tanan sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. O ni ato mga suki nga tigpaminawan, mga viewers sab nato diri sa Masbate. Labi na diya sa mga necessaryo family. Good morning ninyong tanan. O niya diri ta higala sa Biliran Province. Tanan nga taga Biliran nga naminaw karon. Ato sad nga gina-welcome mga viewers nato diya sa Biliran. O niya bisan pa man diri sa probinsya sa Leyte mga higala. Tungod kay lanog man ni atong programa diya sa Leyte, kamuntanan diya gina-welcome sad namo dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Good morning diya sa mga kahigalaan nato diya sa Ormoc City nga nagasunod og nagapaminaw. Atong mga tigpaminaw sab diri sa Merida Leyte, good morning diya sa Palonpon Leyte. Ato mga tigpaminawan diya sa Isabel Leyte, diya sa Matag-Ob, diya sa Kananga Leyte. Ato mga tigpaminaw diri sa San Isidro, diya sa Calubian Leyte, sa Isabel Leyte, o dinhi sa Bilyaba Leyte. Good morning no, tanan nga taga-Tabango. Welcome kamo mga higala, kamong tanan diya nga naminaw karon og nagsunod sa aton tulumanon. Kinasingkasing mo namo nga ginadapit sa pagpakig-uban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede na mo higala makapadangat og mga mensahe nganhin namo. Tulo meron di sa studio na bago sang naabot si Brother Isaw dihito. Tulo mi diri Brother John og Brother Isaw. Anya makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe. Text lang mo higala, pili lang mo sa mong number ni Brother John. I-text din inyong mga importanteng mensahe. Labi lang na amoy mga birthday greetings or mga greetings ngadto sa inyong mga friend, mga binahal sa kinabuhi. So, ipadala na din niya aron ato nang ipadangat sa ngadto kanila pinaagi sa pagbasa sa inyong mga mensahe. O ni atong mga kahigalaan diha sa Leyte nga nagagamit pod og mga sound system ato sang pasalamatan ang tanan di bisan pa man Tigros atong pasalamatan ang tanan nga mga gipanggamit inyong mga kahimanan para lang makashare mo sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga silinganan ninyo. Good morning sa tanan nga taga Camotes Island nga nagsunod sa atong programa. Good morning sad nila ni Brother Tato Sotilodia sa Lower Kagkagan. Maayong buntag Brother Tato, salamat sa imong pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa imong mga palibot pinaagi sa imong sound system nga naglanog-lanog diya sa Lower Kagkagan. Mga naminaw diya karon, maayong buntag niyong tanan. Diri ta higala sa Isla pod sa Bantayan. Naglangkob sa tulo ka mga lungsod, Madridijos, Bantayan og Santa Fe. Atong gina-welcome ang tanan nga taga Madridijos nga naminaw sa atong programa karon. Good morning diya sa mga Layos family, mga Tayaktak family, mga Almonicar. Ngadtos mga De La Cruz family. Ug uban pa diya nato nga mga kahigalaan, mga kaigsuonan nato nga gasunod nining ato nga tulumanon. Welcome kamong tanan mga higala. Ato mga viewers diya ato sang gina-welcome. Mga tigpaminaw sa nato diri sa lungsod sa Bantayan. Atong mga kaigsunan diya nga nagamit o mga sound system, amo sang itunol ang pagpasalamat kaninyo. Sila si Brother Eliseo Cordoba diya sa Baud. May buntag Brother Lising og sa mga silinganan nga naminaw. Ni Brother Cotijo diya sa Tikad, Bantayan. Ato sang pasalamatan si Brother Lucernas diya sa Isla Salipayran. Tanan diya kanyang naminaw sa atong programa sakop na lungsod sa Bantayan. Amo kamong gina-welcome higala sa ato nga tulumanon sa kini
ang maayong balita. Good morning sa tanang taga Santa Fe, no? Maayong buntag sa tanang taga Santa Fe nga naminaw karon sa atong programa. Welcome kamuntanan, niya atong pasalamatan si Brother Lot sa iyang sound system. O niya mga suki natong naminaw diri sa Isla Sab sa Hilantagaan, maayong buntag. Maayong buntag sa mga tigpaminaw nato diya sa isla sa Kinatarkan. Diha pod sa Islas Malapascua, maayong buntag sa tanan sa Carnasa Island, bisan pa man sa Hibitngil. Kamuntanan diha ginadapit na mo higala sa pagpakig-uban karong buntaga dinhi sa Tolomanon sa kini ang maayong balita. O ni atong mga soki nga naminaw usab dinhi sa Mainland Cebu. Good morning sa tanang taga Mainland nga nagsunod sa atong Tolomanon. Good morning no inyong tanan. Atong mga tigpaminaw diha karon sa mga kabukiran sa Balanban, Asturias ug sa Tuburan. Naatay mga tigpaminaw sa mga ibabaw sa kabungturan, hinaot pa nga ang Dios magpanalangin sab kaninyo nga sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Inyusad na sabtan diya sa mga kabukiran ang mga pulong sa Ginoo. Good morning sa tanang taga-Taboylan nga nagsunod sa atong programa. Diya sa Olivo, diya sa Dalid, sa Kalumbangan, o niya mga tigpaminaw sa nato diri sa Kanluhangon o diha sa Gimpilakan. Kamuntanan diya, welcome sa itong programa. Good morning sa mga pikit-pikit family, mga Tirana, manyangadtos mga Yunting, mga Alponon, mga Samson family, o niya sa atong mga abatanon sa diha nga mga kaigsunan sakop sa iglesia sa Gimpilakan. Welcome kamuntanan. Good morning di ay ni Brother Maning Amasbang. May buntag ni mo di Maning, Brother Maning. Lang Brother Pipi o Sabia diya sa Saba. Good morning, Brother Pipi. Wani ato mga tigpaminaw sa dito karon sa Carmen. Wani diya sa Katmon. Labi diya sa Padalipan, Katmon. Good morning di ay ni Brother Mario Alquizar. Og siyang kauban diya sa Panimalay. Wani mga tigpaminaw nato diya sa Panalipan, diri sa Bungyas. Niya diya sa Agsuwao, Katmon, labi na diya sa mga komendador family. Mga kabukirang barangay diya sa Katmon nga nagpaminaw karon. Welcome sa atong programa. Bisan pa man diri sa lungsod sa Sugod, labi na sa mga kabukiran din lanog ni atong programa diha no, maayong buntag ning tanan. Og dinhi sa Bourbon, mga higala. Ato sang gina-welcome ang tanan taga Bourbon. Diha sa poblasyon sa Bourbon, diha sa Lao. Ani ato matagpaminaw diya sa Bundo, Bourbon, diya sa Calabira. Ani mga suki natong naminaw sab diri karon sa San Jose, Bourbon. May buntag diyan lang Brother Rodrigo Villamor. Salamat po sa imong sound system diya Brother Rodrigo. Away paglubad yun sa inyong palanog. Salamat kayo. Good morning sa imong tibok family. Yung pinalangang asawa, yung mga kabataan o mga silinganan ni mo diya nga nagapaminaw sa lanog sa imong sound system. Good morning lang Brother Amay Pitugo diya, Pastor LC, mga kabataan, welcome sa itong programa. Nangadto lang Brother Rodicendo, may buntag ni mo Brother Rodi, Brother Pipito diya karon, good morning. Tanan diyang naminaw, mga higala diya sa Kamanggahan. Ato mga suki sang naminaw diris Kaguyong o diris Tabugon, lungsod no, maimbuntag sa atong tanang mga pinalanggad tigpaminaw diya. Good morning na Brother John Lubitania, uban sa iyang pinalangga nga kapikas kinabuhi. Good morning sa nila ni Sister Remy Montiliano, Sister Delma Ando, iyang pinanggang bana, iyang tok family. Tanan diya nga taga Tabugon, atong mga brad o mga sis, anya mga friends diya karon, welcome mga tigpaminaw sa nato diri sa Managasi, Bourbon. Mayong buntag diya sa mga Ilarcosa family, atos mga Romagos. Anya good morning ni Brother Ernesto diya sa Ladaga, mayong buntag ni Modong. Ngadto sa mga Nano family.
O niya, Esther Erenia Soliano. Good morning, Esther. Tanan diyang naminaw sa Managasi, gina-welcome na to higala karong buntaga sa tulumanon sa kini ang mayong balita. Niya, good morning sa mga Jordan family sab diya sa Lamak, no? Ato sang gina-welcome mga tigpameno nato diya sa Ilihan o niya diha sa Kandangas. Welcome ang tanan mga tigpameno sa nato diri karon sa Kadwawan. Atong gipasalamatan si Brother Bean Istor sa iyang trompa diya nga naglanog-lanog o tanan diya mga silingan nga naminaw, mga Barili family. Good morning sa tanang mga Istor family diya karon. Ni atong mga brad o mga sis diya nga naminaw, mga Maluluyon family. O ni atong mga tigpaminaw sab diri karon sa Propers Kadwawan, yes, mga Alikos family. Niya mga kaigsunan na to diya sa Eden Care Group, no? Maayong buntag din yung tanan diya. O niya atong mga tigpaminaw diri sa sentro, atos mga Arrogante family, atong gina-welcome diya ang tanan, ato sa mga Risoor family. Good morning sad sa mga Coralde family, mga Agua family, atong gina-welcome, mga Dimapi, tanan diyang naminaw, mga higala diya sa Kadwawan, ngadto sa mga Rosiliosa de family, mga Fuentes, mga Alconten family, mga Tirana family. Welcome kamantanan sa atong programa. O niya dirito higala sa Libho, no? Atong pasalamatan ang sound system ni Sister Linda Kamay sa pagpalanog niya si ang trompa diya karon kang Brother Lolito Ermac, no? Tanan nga taga Libho, atong mga kaigsunan diya, mga kahigalaan nga nagpaminawan, welcome sa atong programa. Mainguman sa atong tanang mga silingan diri sa Mabuli, may buntag sa tanang taga Mabuli, labi na diya sa mga Abayon family. Brother Junior diya karon, Lanster Wersing, Lanster PB Pasyol diya karon sa Mabuli, o tanan diya na itong mga silingan, mga pinalangga nga mga taga barangay sa Mabuli, kamuntanan, welcome sa atong programa. O niya diri higala sa kanagahan sad atong itunol ang mga pagpasalamat, no, sa atong mga kaigsunan diha nga nagamit o mga sound system. Kang Brother Bernel Katakes, no, na usa na sa mga sound system lanog diha karon. Yan naapod kang Brother Christian Vistar. Kanya naapod kang Brother Ani Preselias. Diya na dapit sa Panggamay. So nagpasabot na nga lanog-lanog diha atong programa. Dihan dapita mga higala. So kamuntanan diya amo nga gina-welcome sa atong programa. Good morning ni Brother Lando diya. Agaw-agaw to. Brother Lando Itang. Uban ni Norland diya karon. Mayang buntag sa tanan, no? Itong makaigsunan o makahigalaan diya sa kanagahan. Mainguman sa ato mga tigpaminaw diri karon sa Kinawahan. Good morning diha sa tanang naminaw, labi na diha sa mga Kaayon family. Nila ni Sister Maridil, iyang family. Yung mga Rosiliosa diha family. Good morning sa nila ni Brother Dake, ng Brother Arnel diha karon. Niya nila ni Brother Rino. Niya ngadto sa Sister Noraline, uban siyang family, ato siyang sister sab. Kalimot lang ko sa pangalan ito, Sister Noraline. So good morning yung tanan diha sa Kinawahan. Niya ngadto nila Sister Rose Sumalinog, uban sa iyang sister diha karon, maayong buntag diha sa dinhi sa Busugon. O niya, good morning sa tanan nga taga Lambusan, labi na diha sa mga pamilya sa mga Frasco. O niya, mga Lumihok family, atong gina-welcome, Brother Christian Lumihok, uban siyang Tibok family. Welcome sa atong programa. O niya, tanan nga taga Tambungon nga naminaw karon, ato sang abi-abi ang tanan taga Tambungon, ginadapit nato sa pagpakiguban sa atong tulumanon. Atong tanan nga mga friends diha, mga kaigsuunan nga naminaw, welcome sa atong programa. Og atong gipahinumduman ang tanang taga Tambungon og ang mga silingang barangays nga kon pananglit higala ana ay pisa sa motor nga gikinahanglan ninyo
no need na mo adto mo sa layong dapit aron pagpalit og mga pisa, diha na lang sa Tambungon. Kilid yun na sa highway. Makita nyo diha ang Advent Motor Parts. Anya, gipanag-iya ka na sa Managtiayon, Florida o Grimy Sigarino. Abli na sila gikan sa adlaw Domingo, kutob sa adlaw nga Bernes. Anya, ato mga kaigsunan, ato gigagaw sa Brother Romeo Lemorin, yung family, may buntag. Brother Norland Pagal diya sa Anapog. O tanan dihang naminaw, atong mga kahigalan, mga kaigsunan, welcome. Atong mga tigpaminaw, sabdari karon sa Bangkasan, labi na sa pamilya ng Brother George Luna, barangay captain diya sa Lambusan, diya sa Bangkasan, no? Tanan dihang naminaw, diya sa Kamansilis, bisan pamandiri sa barangay sa Manyo. Good morning sad ni Consel Elvis Peritos diya, may buntag ni mo Consel, uban siyang family. Tanan diya mga Peritos family, nagtos mga pamilya sa mga tanan diya no, ato mga suod kaayo. Welcome mga Gopio family. O niya, good morning sad sa mga Lupis family diya sa Look. Atong gina-welcome diyan tanan. O niya mga pamilya sa mga Vargas, mga Ibanez, ngadto sa mga Samson family diya sa proper sa Sanrim, mga Monteroyo family, ngadto sa mga Suson family. Welcome ang tanan no, mga pamilya sa mga Likigan, mga Larga family, mga Layon o Kabatanya family diya sa Argawanon. Nya, good morning sa tanang tagapatag San Remigio. Labi na ngadto sa mga ansyano o mga Muraka family o uban pa natong mga kaigsunan diya brad og sis, mga friends diha sa Hagnaya, diha sa Punta, tanan nga taga San Rem atong gina-welcome. O na dito ta mahigala sa Daan Bantayan, ato sang gina-welcome ang tanang taga Daan Bantayan nga naminaw karon. Labi na diya sa Maya, labi na diya sa mga Dihito family atong gina-welcome. Tanang makaigsunan o makahigalaan diya o mga newly baptized members diya karon sa Maya, ato sang gina-welcome sa atong programa. Ani ato ding pasalamatan ang atong higala diya si Brother Punay, diha sa Talisay nga nagamit pod og trompa daw kanunay magtingog sa atong programa. Maayong buntag mga silingan sa diyang naminaw. Nya, good morning sa tanan nga mga Punay family. Atong mga tigpagminaw makigsunan nato diha sa Corpihan Church, no? Maayong buntag ng tanan. Diya sa mga Moralde family, o niya mga Punay diya, o niya mga Marabong family, o mga Sabruso family. Guban pa nato diyang mga suod kaayo, mga kahigalan kaigsunan, o niya ato mga tigpaminaw sa diri sa Lanao, labi na diya sa mga pamilya sa mga Miralias, no? Daghan sa mga Punay diya family, uban pa diya makaigsunan to kahigalaan nga nagsunod kanunay. Welcome kamuntanan, mga tigpamano to sa Kabangkalan, o nabisan pa mas kumbado, labi na diyan lang Brother Arnold Arsalihos, ngadtos mga Puyot family, mga pamilya sa mga pioneers diya karon, o tanan diya nga naminaw sa diha sa kumbado. Sir Los, good morning nimo. O niya nga lang Brother Duming Bunukan, no? Tanan diya nga mga kaigsunan o kahigalaan. Karong buntaga, giabi-abi mo na mo higala sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede nung kapadangat higala og mga mensahe aron ato nang mabasa karon taod-taod dinhi sa ato nga tulumanon. O niya, good morning sa tanang taga Nazareth, taga Paypay, nga mga tigpaminaw, diya sa Bakhawan, diya sa Kahawit, diya sa Mahawak, no? Maayong buntag ng tanan. Diya sa Antipolo, Medellin, ato sang gina-welcome diya ang tanan nato mga kaigsunan o kahigalaan. Diya sa Dang Lungsod, Medellin. Good morning diya sa mga Golimas, diya mga De La Cruz family. Always nagapaminaw. Diya lang Brother Edic diya De La Cruz. May buntag ni mo, bro. Alam, Brother Edwin Golimas diya karon, Brother Roger. Good morning sa tanan nga taga Daang Lungsod, Medellin. O niya, tanan nga taga proper yun sa lungsod sa Medellin, labi na sa mga Langgido family. Yan lang Brother John Michael Singkosad, may buntag ni Madong, uban siya mong family. O tanan diya kaninyo sa Medellin.
og sa atong municipal councilor dia si Brother Raymond Elibar, may buntag nimo konsehal, ng Brother Alex Cañada sab, ng Brother Felipe Solira, diha sa Lamintak atong gina-welcome ang tanan, uban pa natong makigsunan ni naminaw. Nya good morning sa diay diri sa Curva, diha sa Tindog og dinhi sa 108 Midillian. Ato sang itunol ang pagpasalamat ngadto ni Brother Tirbo Pubadora sa iyang sound system nga always ginang nagtingog matag programa nato. May buntag Brother Tirbo uban sa ato makaigsunan mga silingan na ninyo diha karon naminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Welcome kamuntanan mga higala. Good morning sa mga malinaw diha family. Anya ngadto sa atong mga tigpaminaw diri sa Dayhagon og dinhi sa Bogo City. Diin nahimutang ang DYCM dinhi sa siyudad sa Bogo. So kamuntanan dinhi welcome sa atong programa. Good morning sa mga Gabiani family diya sa dinhi sa Binabag ngadtos mga Olingay family. Ngadtos mga Bersero always naminaw o ngadto sa Lanster Army karon ikot. May buntag sa Army ng Brother Lino, Sir Perla, o uban pa natong mga kaigsuunan o mga kahigalaan diha sa Binabag, diha sa San Antonio nga naminaw karon. O ni ato mga tigpaminaw usab diri sa Takop no nila ni Brother Elmer Lacerna, Sir Virgie karon maayong buntag. O ni ngadto sa ato mga tigpaminaw diri sa Anunang Sur o sa Anunang Norte. Bisan pa man diri sa Lapas na asa tayo mga tigpaminaw o niya dinhi sa Kabangkalan ato sang ginawelcome ang tanan diha naminaw labi na sa mga Lipawpaw family o niya ato sang gipangumusta karon si diha sa Asas Brother Alan o niya ato sa ni Sister Amalia Bisabilia, mga Bisabilia family diha sa Malingin. Ang Brother Joseph Kimno o mga Kimno family o uban pa nato nga mga kaigsunan o mga bagong kaigsunan nga naminaw sa atong programa karon. Welcome sa ato nga tulumanon karon buntaga. Good morning lang ni Brother Joel Sino or mga Sino family nga always naminaw karon. Maayong buntag Brother Joel uban siyong pamilya o niya diya sa barangay sa Dakit sad atong pangumusta diya ang mga Derder family. Nya ngadtos mga Orsal family ng Brother Pipi Orsal no maayong buntag o niya nila ni Sister Andrino. Sayad may naminaw karon sister. Maayong buntag nimo diya no diya sa Dakit, barangay Dakit. Hinaot pa ang Dios magpanalangin nimo uban sa imong pinalangga nga bana imong anak diya karon. So kamuntanan diya welcome sa ato nga tulumanon. Good morning sa ato mga suki nga minaw diri sa diri sa Guadalupe no maayong buntag nila ni Brother Berjon Kabagi, nila ni Ma'am Joy, Abataan, nila ni Brother Edsel Ledisma uban ni Ma'am Ibing uban niya sa ilang anak no nga nabag-o nga nabautismuhan o niya ngadto sad sa mga Humawas family. Good morning sa mga Baldusa dia family, mga Pilayo family, atong gipangumusta o ang pamilya ni Pastor Hill Edo Liberio. Mayong buntag no sa tanan ninyo diha sa Guadalupe ngadto sa mga Monies family. Welcome kamuhigala sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O ni ato mga pinalangga sad nga mga tigpaminaw diri sa Udlot, Brother Sari. Naminaw karon pwede na tayo maka-participate sa pagsimba kay regular na ang pagsimba diya sa Tagasa no. Sa diya na ang Tagasa makahimo na ta sa pag-simba diya na ako naminaw karon diya sa Udlot maimuntag nimo. O niya good morning sa tanang taga-Tagasa nga naminaw atong mga bag-o ding mga kaigsunan diya no. Sayod tanga naminaw mo karon. So kamuntanan diya amo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon karon nga kabuntagon. Good morning sa di Brother Nelson diya Bersero.
Mausay naginusara nga naglakaw-lakaw, nagtudlo sa Biblia diya sa Tagasa. Anya, good morning sa atong mga kahigalaan diya sa Syukon, diri sa Libertad. Anya, mga suki natong naminaw diri sa Nailon. Diha sa Simbuwawan, maimbuntag ninyong tanan, no? Labi na diha sa mga pamilyas, mga lipon, atong gina-welcome. Anya, mga pamilya sa mga hilig diha karon. Good morning sa tanan nga taga Simbuwawan. Anya, mga tigpaminawan nato diha sa dinhi sa diha sa Nailon, sa Panabilan. Maimuntag diha sa mga Rituya family. Anya, good morning diha sa mga pamilya sad sa mga hilig, no? Ato sang gina-welcome diha mga hilig family diha sa Panabilan. Anya, ngadto sa mga Berdida family, mga Canales, anya, mga Bulambaw family. Anya, ngadto sa mga Mulihon family, atong gina-welcome o gipahinumduman sa nato ang atong mga tigpaminaw nga kung pananglit may plano mo magpa-roll up sa inyong panimalay, tindahan ba or grills pa inyong ipataod, uban pang mga estilo higala, doola ninyo ang Jorich Roll Up Services nga nanimutang sa Panabilan, Nailon, Bugos City, Cebu. Gipanagiya ka na ni Richel o Jodito Mulihon. Abli na gikas Domingo kutob sa adlaw nga Bernes. So tanan nga taga Nailon na atong makaigsunan o kadtong mga bag-o nga nabaptize, no, atong gina-welcome sa atong programa. Mainguman sa atong mga suki nga naminaw diri sa Iran. Good morning sad sa pamilya ni Engineer Ernie Catayas. Buntag nimo Engineer, uban siyang family. Good morning sad sa mga kaigsunan nato diya sa New Public Market nining syudad sa Bugo. Good morning ka ang Tia Wing sab diya nga magbonbon ni siya radio. Aya ginang pakusgan ang iyang radio dinhi sa atong programa. O ni atong gipahinumduman ang atong mga kaigsunan sa diin, mga bag-ong mga kaigsunan sa Bagsakan, mga young people nato diha nga mga newly baptized members, no? Ang kalabanan diha mga apo ni Brother Chudulo. So maimbuntag ninyo karon. Hinaot pa ang Dios magpanalangin sa inyong pagtuo. O ni atong mga bag-ong mga kaigsunan diha sa Corazon o uban pang mga dapit ni Bugos City, mga newly baptized members, welcome kamuntanan sa atong programa. O niya, atong mga kahigalaan din sa Norte, ato sang gipahinumduman nga kung pananglit higala doon na tayo problema sa atong pananaw, sa atong mata, doolan ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic naana sa nahimutang sa Atbang sa Lanbang, katong karaan nga Lanbang siyudad sa Bugo. Atbang na makita niyo ang Icons Optical Clinic nga gipanag-iya ka na ni Dr. Conila V. Lobitania. Anya, naa sila'y branch po higala sa San Remeo, Atbang sa Prince Kilid sa highway, makita diyang Icons Optical Clinic. Anya, abli na sila gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Bernes. Anya, sa alas 9 buntag ngadtos alas 5:30 sa hapon mga higala. Pwede sa gada mo siyang mama ni Dr. Conilab Lubitania, kanang karaan nga optical clinic nga Biraki Lubitania Optical Clinic. Gipanagiya ka ng Doktora Hining Lubitania. Pwede sa kadto dito higala o kadto kang Doktora Love Lubitania. So abli na gikan sa adlang Domingo kutob sa adlang Bernes. Okay, no? Padayon ta nga to sunan higala ato sang gipangumusta ang mga pamilara family, mga pamilya sa mga makipig. Good morning. Ngadto sa mga ngadto lang Brother Andy Nobal diha sa dinhi sa Kayang. Anya mga suki natong naminaw, mga kaigsuonan nato dinhi sa Kayang, no, nagtag magsuon sa Kayang dasluyo sa City Hall. Anya ngadto sad sa mga kaigsuonan to diha sa Don Pedro,
Diyos pulang bato or kutob na lang sa naminaw karong buntaga, atong ginawelcome ang tanan na to sad nga mga viewers sa bisan diin nga part sa kalibutan karon nga nagtan-aw mo o niya naminaw mo sa atong programa. Kamong tanan kinasingkasing namo nga ginadapit sa pagpakig-uban nini nga tulumanon sa kini ang maing balita. Makapadangat na mahigalag mga mensahe kay ato ng pangbasahon dinhi sa ato nga programa niya atong gihangyo atong mga viewers nga palihog no atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila higala ma-bless pod sila pinaagi silang pagtan-aw sa atong tulumanon pagsunod sa atong tulumanon adinhi sa radio. Okay, sa pagpadayon sunahan itunol ko kamo sa akong makauban dinhi no. Aduna sila'y pangumustahon sad. Sila si Brother John o Brother Isa. That's Brother John. Itong ihatag kaniya ang panahon. Okay, daghang salamat Brother Libby. Mga igala, welcome. Dini sa itong programa, kini ang Maayong Balita Sunday morning. Mong itunol ang usa ka malipayon o mainiton nga pagpasalamat sa inyong mapinadayonon gayud nga pagsunod sa pagpaminaw nining ato nga programa. Well, atong pangumustahon di atong tanan nga mga listeners dinha sa Masbate City, maayong buntag sa inyo ha. O gunya dinha sa Naval, no? Biliran. Kumusta ni Brother Estrada dinha, Brad? Salamat. Unya kumusta mong tanan diha, no? Unya dinha pod sa kuan sa Anislagan, kumusta diha sa tanan nato magigson Les Mambrot Lagariza, si Brother Benson Mr. Emily Lagariza og si Kuya Kinseng, maayong tanan na lang naminaw diha ron labi na naay trompa diha nga nagtingog atong programa maibuntag sa tanan taga Anislagan. Unya diha sa Burak Naval, sila ni Sister Arlene Barinaga og sa ubang mga kaigsoon diha maayong buntag. Og unya dinhi sa kuan Ormoc City, no? Kumusta sa tanan nato mga kaigsunan, labi na sa mga nangakabig sa atong programa des Ormoc, maayong buntag sa inyo ha. Og unya dinha sa kuan dinhi sa Tabang Olite, kumusta na pare Rogelio o Buda diha ang family sa tanang naminaw ni Brother John Quezon, Mr. Jody Quezon, maayong buntag sa inyo ha dinha. Og unya kumusta po Desertina, no? Unya ganini ang dinhi sa Bilyaba Leyte, kumusta ni ate nati Insinso og ni Kuya Jose. Ate, kumusta na? Ginoo magpakamayo diha nimo og ang Ginoo magtabang kanunay. Unya kumusta na Brother Lito Palen diha sa Termital ni Brother Joy, no? Kumusta diha Brother Larry? Unya tanan na lang naminaw ro dinha sa Bilyaba, maayong buntag. Wala dinhi sa San Isidro Leyte sa kuan diha sa Linaw sa mga lumapak o sa mga Kalusur family lani Tatay Justiniano lumapak nila ni Sir Kualing, maayong buntag sa inyo ni Brother Danny de la Piña uban siyang pamilya, Brother Dodong Carlos lumapak. Unya diha sa kuan diha sa Daha Diot sa Isidro Leyte, kumusta mo tanan dinha labi na sa ni Brother Gaga. Baga, kumusta ka na? Imong panglawas okay na ba? Unya kumusta lang ni Brother Agri Dakal, Mr. Josephine, no? Unya nila ni Kapitan Ingkar. O kumusta ni Konsehal Romeo Itang ubad siyang pamilya ni na Rebecca, maayong buntag sa inyo la ni Mimi. Unya kumusta din ha nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait, no? Thank you so much and thank you so much for being nice and Diyos magpakamaayo kanyang tanan. Unya dinhi sa kuan dinhi si Bitngel, kumusta ni Ninong Sito? Illustration mo Ninong, maayong buntag sila ban kang Ninang Sining, Diyos magpakamaayo magpanalangin kanyang tanan diha. Kumusta ni Ninong Josue? Illustration mo po la Brother Nunoy.
Unya dinhi sa kuan, dinhi sa Kawit, no, maayong buntag sa mga taga Kawit diha sa Mawak. Lalo ni Mr. Amisa sa Geoffrey Magsayo, unya nila ni Mami Leti Layos, unya ni kuan ni Mami Lita Tumakay. Nya kumusta po ni Nanay Julieta Tagalog? Nay, salamat sa imong mainipon nga pagpangalagad, pagsimba. Unya salamat sa imong pagpaminaw kanuna istong programa. Kumusta ni Sister Belen Hesta? Sister Belen, salamat uban sa imong pamilya. Unya salamat pod may buntag sa ni Kapitan George Luna uban sa iyang pamilya. Dinhi sa Tambungon, no? Nila ni Mr. and Mrs. Villo Lecciones o ni Mr. and Mrs. Kaya na Remy Sigarino, prema ayong buntag, salamat kayo. Mr. and Mrs. Gahob sa diha, kumusta lang dong Kate, no? Mayong buntag sa inyo. Dis lambusan nila Pastor Pasco ni Mami Loida Pasco, may buntag sa inyo din na. Unya adita sa Manyo, no, daghang salamat ni Konsehal Elvis Pritos ni Day Jingjing. Unya salamat po nila ni Brother Edgar Gopio Day RJ, no. Salamat tayo sa inyo ha. Ang Diyos magpakamayo, magpamanalangin sa inyo ha. O ganya sa tanan na lang ron nga naminaw nining atong programa, labi na dinis Bugo City, no. Unya sa tanan na lang naminaw sa atong programa kay murag gilaay na siguro ang uban tungod sa kataas nas oras sa atong mga pagpangmusta. So kumusta na lang mo tanan niya. Salamat gyud sa inyong pagpaminaw kanunay sa ato nga programa. Okay, Brother Libby. Okay, din salamat Brother John. So niosad si Brother Isaw dihito. Okay, daghang salamat Brother Libby ug mga kaigsunan, mga kaigalan, welcome na itong programa sa kanginan. Kini ang mayong balita ato dahil nga pangmustahon nato mga kaigsunan, no, dinhiya sa Kinatarkan Island sa Escalikas family og sa Ilustrisimo family. Binadra nila ni Brother John Ilustrisimo mayon sad kang Brother Jeter of Kiria dinha. Then ato sa pangmustahon nga ato dinha nga mabtikon nga kagawad sa Bituon si Kagawad Alan dihito. Then ato sa nga pangmustahon ang ato nga mga kaigsunan nga naa silang dapit kanunay nagsunod sa itong programa si Brother Ronilo Itang dinha sa Saudi Arabia, sila ni si Gerardo Lubitanya uban siyang pamilya nga to sa USA, mayon man usab kang Pastor Randy Suson, mayon man ni Ma'am Pretty Simons, ni Mami Ann Fuentes dinha sa Australia. Mayong buntag kaniyong tanan or unsa man ron nga oras dinha sa dapit og naglantaw man mo ron, welcome na atong programa. Din ato sabay nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan din ha sa Hilutungan Island nila ni Sister Ruth de la Cruz ni Cesario. Kanunay gini sila nga nagsunod sa to ang Ruth de la Cruz day, no? Kanunay gini nga nagsunod sa to ang programa bisan sa kanhit sa signal didto pero nakahimo gihapon sila nga maningkamo jud sila magpasignal alang lang maka lantaw sila sa ato ang live broadcast. May man din niya sa Kawayan Masbate ato mga kaigsunan din na mga Auman family din na mga Dihito family usab, labi na nga ato ang district pastor Pastor Peter Rosales. May buntag naman din na pastor. Speaking of pastor Brother Libby, Brother John, ato sa dahi nga pangumustahan na itong mga pastor din niya sa mga district pastor sa distrito sa Bantayan o Bugo nila ni Pastor Helio Idolberio, kauban sa iyahang pinalangga nga asawa nga si Ma'am Narcipi Pilayo Idolberio, uban silang kabataan si Ron Daniel o si Ma'am Rona. May man sab din niya sa distrito sa Bugo ni Pastor Elias Cuyos uban sa iyang pamilya, no, may buntag kaniyong tanan. So sa tanan-tanan na lang nga nagasunod og nagapaminaw niya tong programa, welcome og mayong buntag mga kaigsunan og mga kaiglan. Brother Luby. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Unya ato sa pangumustahon ang district pastor Brother Isaw sa Isla sa Bantayan, si Pastor Arnel Palisbo. Unya diri sa Islas Kinatarkan si Pastor Arman Andrade.
Mo ni mga upat ka mga district pastors nga dinhi sa norte, no. So gina-welcome nato ang tanan o katong mga newly baptized niadtong miaging Sabado. Katong mga 82 nga nabautismohan. So nagapanginaot mihigala nga ang Dios bagalig-on sa inyong pagtuo ngadto sa Ginoo. Okay, sa pagpadayon sunahan ato ning lilion makadiyot no ang screen. Pwede na mo kapadangat og mensahe gala sa ato nga dinhi sa ato nga live kaniya sa atong mga number sad pwede na mo kapadangat og mga mensahe. Okay niya si Jeffrey Punay Miralles, morning dad. Daddy Libby from Kuya Ethan and Elkin. Di ami sa Lanao daan Bantayan. Okay, may buntag no sa diha sa Lanao daan Bantayan. Good morning lang Ethan diag Elkin. Niya sad si Brother Joseph Kimno. Mayong buntag usab diha kaninyo sir og sa tanan nga naminaw og nagabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa sir. God bless sa tanan. Ato ning lilion ang pikas nga screen. Niya sa ato nakita dinhi si Lovely Dehito, Ginalyn Lumuntad, niya sad si ang mensahe nga nagdilaab si Brother Jimmy Ranises. Niya pod si Brother Jerry Anailon. Niya pod si Projen Buhawi. Niya Mike Jibin Abilia Rivera. Niya ato sa nakita dinhi si Magno Lasco, si Melissa Hila Saison Lederos. Niya pod si Jeffrey Punay Miralles, Virgilio Patindol Rivera. Niya pod si John Moses Rosalihos Poyot. So as of this time, morning atong mga nakita sa screen mga higala, atong mga pinalangga nga mga viewers karon no. Anya pwede na makapadangat higalag mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Maka-text mo sa akong number o kang Brother John dihito nga number mga higala. Okay, sa pagpadayon sunahan, maminaw usa tag awit nga among idalit mga higala alang sa tanan natong mga naminaw karong buntaga. Alalahanin mo kaibigan ng buhay sa mundo. Anong kahinatnan nito kapag wala si Kristo? Ikaw ba'y nagtatanong sa sarili mo, paano na ako kapag wala siya? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siyang mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Si Kristo ang tunay na nagmamahal sa'yo. Handa ka bang sundin siya at ang krus mo'y pasanin mo? Siya ba'y tunay na minamahal mo? Tapat ka ba, kaibigan ko? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo.
sa may pintuan ng iyong puso. Siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamumuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ng kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon pa siyang puwang dyan sa puso mo, si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamumuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Okay, ito hangyawan si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalamtanan ug makagagahom nga Dios niining buntaga, unang kabuntagon sa tanang mga adlaw sa semana. Nagakalipay kami o Dios nga sa gihapon ang imong pulong mapaabot sa igdulong ug sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni ang mga dagapaminaw. Unta mabless sila sa imong pulong, taga-isla kanunas may panglawas ug panalangin silang mga panginabuhi ug kinabuhi. Labaw sa tanan diha silang kasing-kasing makatunan nila ang gugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Hinaboy pangay madawat tungod lamang kang Kristo nga among manuluwas. Amen. Okay, moadto na tayo gala sa pagtubag sa pangutana. Nya ato nakita dinhi si Sister Aida Tirana murag sa Placer Masbate siguro ni siya. Mayong buntag sa tanan ug ang Ginoo sa gihapon magapabilin kanato, magapanalangin kanato sa kanunay. So good morning diha Sister Aida diha sa Placer Masbate. Okay, maadto tayo gala sa pagbasa sa pangutana. Kining pangutana gisugdan ni natong tubag kagabi ug ato ning gisaad nga ipadayon karong buntaga og hisgot kining pangutana. Yani ay text ni Brother Neme, good evening Parilib, ihatag lang sa ako ang motor, ang ako mabasa sa bado manjud ang igapahulay pare Neme ni mag-isdie na lang ko hihi. Kanang doon na mo gutoy nagtanyag no dito sa Leyte nga muhatag og motor si Brother John Quison sa makabasa nga nagsugo si Kristo nga ang adlawng Domingo mao ang adlawng igpapahulay nga magbantay tas Domingo kay mao nang adlawng pahulay. Kanya muhatag siya motor og naay mabasa diha sa Biblia. Muning iyang pahayag po ni Brother Neme, hilig siya, ihatag lang ko siyang motor o Sabado yang mabasa. Sabado po niyang gusto. Brother Neme, anay, mabasa sigurado yung makadawat siya. O Sabado ang ipabasa, kaya na may daghang mabasa sa Biblia, mga higala. Kanya, ang pangutana nga ato nga tagdon karon, mao ni pangutana, Brother John, gisugdan tanig tubagabi, gisaad din atong i-continue karon. Ingon din nga good PM sa tanan pangutana sakto ang giingon nga remember the Sabbath day to keep it holy.
sa mga Diyos Sabado. But for us Christian, Sunday is our Sabbath day. Why Saturday mo nga Christian man kaha mo? Mao ni pangutana, Brother John Badisaw, nga ato nga i-continue pagtubag karong buntaga akon sublion. Ingon dinhi pangutana, sakto ang giingon nga remember the Sabbath day to keep it holy. Sa mga Diyos Sabado. But for us Christian, Sunday is our Sabbath day. Why nag-Saturday man mo nga Christian man kaha mo? Okay, salamat no. Ni atong basahon ni apod si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag Brother John, Kuya Libby, og sa tanang nagasunod ding programa. God bless. So God bless also Brother Ronilo. So niya si Brother John dito, maoy mo unag tubag, sundan ni Brother Isaw o niya akon tapuson mahigala. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Naaram ang gidi ay unta na nga sakto ang gisulti sa Biblia nga remember the Sabbath day to keep it holy. Naaram din na sakto maghaday gyud na. Unya nganong imo magyud nga gisayop sa pagpamalandong kining mga butanga nga imo mangyud butangan og for the Diyos. But as the Christian is Sunday. Tanawa kining imong gibasa magod ang gihisgutan kumun gyud kaayni nga mga bahina nga mabanggit no pag maghisguta about Sabbath. Ang imong gihisgutan sakto ang giingon sa Biblia, remember the Sabbath day to keep it holy. For the Jews, Sabado. For the Christian, Sunday. Pero gipalabas nimo nga dunay duha ka adlaw nga igpapahulay, ang sa mga Hudiyo Sabado unya ang sa mga Kristiyano Domingo. Kung sa sinultihan pa sa mga bata buot-buot pod kada, ang gisulti dinhi sa Biblia usa lang kaadlaw nga igpapahulay ang imo giduha. Akong hisgutan niha sumala sa Exodo 28 sa imong gisgutan, sakto ang giingon sa Biblia, remember the Sabbath day to keep it holy. So kining pagkasultiha imo ni gyud gikan sa imo gyud nga sakto ang gisulti sa Biblia, remember the Sabbath day to keep it holy. Karon nganong imo maning gidugangan nga this is for the Jews, but the Christian is Sunday. Padayon na nato pagbasa ha. Nag-ingon 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Klaro ni ang gisulti dinhi. Usa ra gyud ka adlaw ang igpapahulay inya ang imo giduha. Unom ka adlaw magbuhat kas tanan nimong mga buluhaton. So Sunday is the first day of the week. From Sunday to Friday, exactly 6 days. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw, wa maghisgot og duha ka adlaw. Busa dili gyud gihapon musigo kanang imong gihisgutan nga for the Christian is Sunday. Kay wa magyud kay makita diha ni anang bahina nga Sunday is for the Christian, wala. Kay nganuman unom ka adlaw magtrabaho. So unang adlaw magtrabaho ang tao Domingo paingon sa Biyernes. Kay mo manay ikaunom ka adlaw. Karon kung imo gyud na nga nuntan ang imong hunahuna, magpabilin gyud ka nga dili gid nimo madawat ang kamatuoran. Ipalabas nimo sa mga nanglabay nga mga bulan, nanglabay nga mga bulan, pila na ka bulan, di lang nako mahisgutan unsang bulan na, pero I'm sure nga dunay nagpadala dire nga there are 3 kinds of Sabbath. Friday is the Sabbath of the Islam.
Unya ang Saturday is the Sabbath of the Jews, o unya ang Sunday is the Sabbath for the Christian. Natulo na ang imo karon duha. Ang tao nga kanunay naglimod sa kamaturan, kanunay nga gilingiw ang ilahang mga salabutan sa kamaturan, magpabilin gyud nga dili nila mahangpan ang kamatuoran. Ang gisulti sa Biblia usa ra man gyud unya nganong inyo mangingo Sunday is the Sabbath day for the Christian. Okay, atong tugutan apan dili lang gyud nato uyunan nga ang Sunday is the Sabbath for the Christian. Kinsa man sa mga Christian panahon ni Kristo og sa mga apostoles, tandaan na to, kinsa man sa mga Christian sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles nga nagpahulay sa adlaw nga Sunday. Ha? May na nga mahibalo mo. Well, atong basahon parang makuha ninyo ang punto. Dinhi kung atong tan-aw dinhi sa Lucas kay panahon na magin ning Kristo. Sa ato pa, this is the time of the Christian, no? Ato kunong tan-aw dinhi sa Lucas kapitulo 23 versikulo niya ang hisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 23 versikulo 56. Ingon ini ang 54 akong basahon una lang 50. Akong basahon is pagkamatay na ni Kristo. And this is the time for the Christian for Christ. Nagingon din Then a man named Joseph. Ako lang ning i-compod og Bisaya kay naa may mga bata nga maminaw. Dihay tao nga ang iyang ngalan si Jose, a member of the Jewish Supreme Court. Membro siya sa taas nga hukmanan sa mga Hudyo. From the city of Arimathea in Judea, gikan sa siyudad sa Arimathea sa Judea, went to Pilate and asked for the body of Jesus. Niadto siya kang Pilato ug iyang gipangayo ang lawas ni Jesus. Kay this time, patay naman si Jesus. He was a godly man. Unsa siya usa ka Dios nun nga tao. He was a godly man who had been expecting the Messiah's coming and had not agreed with the decision and actions of the other Jewish leaders. Unsa ni siyang tawhana, usa siya ka Dios nun nga tao nga siya nagpaabot sa Mesiyas nga maabot ug wala siya muuyon sa ilahang mga desisyon sa uban pang mga pangulo sa mga Hudyo. So, he took down Jesus' body and wrapped it in a long linen cloth. Usa iyang gihugos ang lawas ni Jesus niya iyang giputos og panapton nga lino. Ang kini ang kahalimbawa ning panapton nga nipis man ni siya mao ni ba og bandage karon. Unya naging gud ini and lead it in a new unused stamp into the rock at the hill of aside. Iya kining giputos unya didto niya gilubong sa sa kilid sa pangpang nga wa pagyud kalugmi. Ug kun imo ni siyang susihon, kini siya unta nga lubnganan gitagana ni para ni ining tawhanaa nga si Jose nga taga Arimathea. Para gid unta niya ni para ni sa iyaha kung imo gid susihon ang history imo ning paladman nga mga imo ning paladman ning puntuha iya unta ni nga lubngan pero didto niya gilubong si Ginoong Hesus. Unya nag-ingon ni this was done late on Friday Friday afternoon o kadto adlaw nga Biyernes sa hapon, the day of a preparation for the Sabbath, ang adlaw sa pagpangandam sa adlawng igpapahulay. Biblically, ang Friday gitawag kini siya og preparation day for the Sabbath. Karon kung maghisgot ka og Sabbath kay ang imong una-una Sunday is the Sabbath of the Christian. Karon atong tan-aw dinhi nga kining Biyernes preparasyon kini nga adlaw alang sa adlawng igpapahulay. Nya nagingon dinhi and the body was taken away, the woman from Galilee followed and saw it carried into the tomb.
Dunay mga babae nga nanguyog kang Jesus gikan pas Galilea. Nakita nila og giun sa pagpahiluna ang patayng lawas na Jesus dito sa lubnganan. Unya nagingon dinhi, then they went home and prepared spices and ointments to embalm him. So nanguli ni sila dito sa ilang mga puloy-anan ug nag-andam sila og mga lamas o mga spices may gisgutan ni and ointments o mga pahumot to embalm him aron ang iban samar sa iyang lawas kay wa na manggudto nila mahimo ang gusto lang himuon ni Jesus tungod kay hapon gid Bernes nya magsugod na ang adlawng ipapahulay. Yang gisgutan nini, but by the time they were finished, it was the Sabbath. So they rest all that day as a required. Nangaunsa sila? Na mahulay sila ni anang adlaw sumala sa gikinahanglan. Karon ang pangutana, Kristohanon ba ni sila? Dili. Natural Kristohanon, nagsunod sila kang Kristo Pero unsay ilang rasa? Mga Hudiyo. Mao'y hinungdan nga gisulti ni Kristo nga sa 2:27, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. So kung imong tan-awon ang pulong man kung inyo na nga nasabtan pag-ayo, dili lang kay didto ra na sa mga Hudiyo, kundili alang sa tanang mga tao. The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Busa kanang inyong mga argumento nga ang Domingo Sabbath sa mga Christian but Saturday is the Sabbath for the Jews, dili na muhaom umutakdo sa kamaturan, inyo ra na nga kaugalingon nga kuro-kuro, mga bana-bana lang, haka-haka lang. Kung ato ning basahon tan-awa ra gud dinhi sa dinhi sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 ug 31 para ba nga inyo ning suta gyud. Nag-ingon dinhi sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 ingon niini, when he came to the village of Nazareth, siya miabot didto sa lungsod sa kanini ang Nazareth, his boyhood home. Didto siya ani magdako sa Nazareth. Sige ni Jesus. He went as usual. Kaning pulong, he went as usual, sumala sa iyang nabatasan. In other words, sumala sa iyang naandan. Nalahi gyud ang inyong nabatasan ug naandan kang Kristo. Ngano man, kang Kristo Sabado ang inyo Domingo. Ako ni basaw na, padayon ko basa. He went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Ang nakinaiya, nabatasan ug naandan ni Kristo Sabado muadto sa simbahan. Ang inyong kinaiya ug naandan Domingo mo iadto nyo simbahan. Sa laktod pagkasulti, kamo Sunday keeper, si Kristo ay Sabbath keeper. Nan unsaon man ninyo nga kamo mo'y insakto. Nya basahon na po dato sa 31 unsay gisulti dinhi. Then he returned to Capernaum. So gikan dito sa Nazareth, mibalik siya dito sa Capernaum. Nagingon dinhi, a city in Galilee, sa siyudad sa Galilea. Mao ni siyudad ni Galilea ang Capernaum. And preached there in the synagogue. Nagunsa si Kristo. Nagapanudlo, nagapangwali siya dito sa ilang sinagoga. Kung sa maning adlaw, Domingo, narigyan din every Saturday. Bitaga igid ko no midiri o versikulos Biblia, ayaw lang gid mo ba pag patuso-tuso lang. Taga imi o versikulo diri nga makita nimo sa Biblia nga si Kristo nanudlo siya dito sa simbahan matag adlaw nga Domingo. Kay mao magkaani ka ang igpapahulay sa mga Christian. Ayaw mo pagpalabi kay samtang mulig-on ang inyong pagkamasinupakon sa sugo sa Ginoo habang nadungog ug nabati ninyo ang pulong sa Dios,
mas mudako sab gihapon ang silot nga inyong nga pagadawaton. Ha? Mas maayo pa unta tong tao nga nag-keep siyag Sunday nga maurag gid na iyang nahibawluan sukad masukad. Pero kamong nasayod nagnahibalo, mga tarungan gid mo, murason gid mo, bisan og igo ra sa pangatarungan nga way kamatuoran, timan magkadako ug magkabug-at ang silot nga inyong nadawat. Ha? Timan ninyo na. Akong paliko ning akong nasulti, diha sa Mandawi, one time nadakpan ko. Sa violation nako nga kay nagmotor man ko, overloading me. Pilotulo ra gyud mi kabuok. Nakunon sa man hitabo, sir, nga na overloading nga duha ra man ni akong sakay. Siya overloading mo sir, kay naa man tay city ordinance nga duha ra gyud driver ug usa nya natulo naman mo nang na-charge mo overloading. O, tanaw ha. Karon sa inyong hunahuna, wa ka mo ma-overloading anang inyong hunahuna nga Sabado ang gisulti inyo idomingo ninyo. Karon, inako nga, aw ka mo isayop, sir. Kay naa maday mo city ordinance pero wala mo information campaign. Inyo ra na nga gipabahaw. Inko, ingon ini sir, dili masagid ko violator pero this is my honest mistake. Tagailang kog konsiderasyon ang importanteng nahibaw ko karon nga duna di ay city ordinance ang Mandawi kaysa una nagtubo ko niining Mandawi si Mayor Boy Cortez pang mayor, karon si TD Uwano na. Wa na ko kahibaw og unsay mga ordinances tungod kay tuwa na Miss Norte nagpuyo. Tagailang usa kog konsiderasyon karon kay at least nahibaw na ko nga ingon ani di ay siya sorry sir kay daghan mi og observer karon kulban Miss Caldero. Siya niya apay lain nimong violation sir. Ko saan naman po na sir? Siya traveling without helmet. Naku, naon sa mitang wala akong helmet oh. Siya mao lagi sir na kay helmet. Imo magyud pud na nga butang des imong bukton. Naku naniud to magyud mi sir. Alimuot pa kaayo sa di gina konsiderasyon sir. Dili gina rason. Unya naa kay helmet pero wa nimo i-wear. Sultihan ka nako sir, mas maayo pa nga ning travel ka nga wa kay helmet kaysa naa kay helmet nya ning travel ka wa nimo i-wear, doble ang imong penalty. Hinungdumi igsoon, mas maayo pa gid unta to nga wa ka nasayod, wa ka nahibalo. Nga ang Sabado mao gyud ang igpapahulay pero mo insist ka gyud nga Domingo sa mga Kristiyanon mas maayo pa unta tong wa kakibaw. Kaysa naman nahibaw ka, unya wa nimo sundan ning adlaw, maniwala ka man o sa hindi, sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan, doble ang imong penalty. Ayaw kalimta na. Kaluwasan magkamoy inyong tuyo. Ug ngano man gyud nga maghimo mamog mga paagi nga dili sa inyong ikaluwas kundi sa inyong ikalaglag. Wala ba ninyo mapamalandong ang gisulti ni Kristo sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21? Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Maog gyud nay gisulti ni Kristo ang pangutana pag naamos Domingo kabubuton pa man na sa amahan? Dili na. Kang kinsa man ang pagbuot iya na sa tao. Sultihan tamo mga kaigsuunan kanang Domingo wala gilain nga nagpailaan na nga adlaw na nga igpapahulay ang simbahan rang Katoliko. Pamati iragod ninyo ang gisgutan dinhi sa pamantalaang opisyal ni Cardinal Gibbon sa issue ni adtong September 23, 1893 nag-ingon for 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission, since the day from Saturday. Karon hinuktuki gid ni. Giusab nila ang adlawng igpapawlay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kung ang Domingo maoy igpapahulay sa mga Kristiyanon, usbon pa ba di ay sa simbahang Katoliko nga gikan sa Sabado ngadto sa Domingo? Dugangan pa nato ang gisulti sa simbahang Katoliko na ngayon,
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Hinumdumin ninyo na. Busa sa tanang mga pundok o relihiyon nga mga Sunday keepers, ang inyong gisunod ang simbahang Katoliko dili si Kristo. To tell you frankly. May na nga mahibalo mo nga daan. Ila pa bago di ay nga usbon ang adlang ipapawlay sa Sabado ngadtos Domingo. Kung Domingo maipapawlay sa mga Kristiyano, nunid na. Pero nganong inyo manggiyod nga ilingiw ang inyong mga salabutan sa mahitungod sa adlang ipapawlay? Nining panahon na, hapit na manggod ang adlaw sa katapusan, gipalig-on sa yawa ang inyong pagkamasinupakon. Pamatiiragod din niya, this contemporary English Bible, nag-ingon din sa Levitico 23:3, nag-ingon, you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom ka adlaw nga makabuhat sa inyong mga buluhaton. Timan niya, unom ka adlaw kaya. Ug i-apil pa na nimong Domingo, maunom pa. Nag-ingon din but the 70, niya sa inyong hunahuna, but the 70, kanang Sunday di ay gipasabot. But the 7th day of each week, apan ang adlaw ikapito sa matag Sabado is holy. Balaan, because it belongs to me. Tungod kay kini alang kanako. Nag-ingon din no matter where you live, sa bisan diin ka man nagpuyo, you must rest on the Sabbath. Ikaw mo pahulay gyud sa adlawng Sabado, papulay, and come together for worship. This law will never change. Magsimba gyud sa Ginoo sa adlawng Sabado ug matud pa kining sugua dili gyud mausab. Pero ang inyong gisunod ang sugo nga inusab. Hinumdumi higala, dili basta-basta ang mga butang nga imong nadungog ug nabati karon, pulong ni sa Dios. Naara na nimo kung imong padayunon ang imong pagkamasupilon, basta kining mga butang nga ang kamaturan imo nang nadungog ug nabati. Well, higala tingali, dili na gyud panahon pa nga sigihan pa mog sundot-sundot, gukod-gukod anang inyong mga gibarugan, basta kamo nasayod og nahibalo na nga kining tanan higala inyong nahibaluan, kamatuoran og ang bakak inyong nasayran. Pili mo sa kamatuoran og bakak. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpasabot ini bayina. Okay, daghang salamat Brother John, ug ato sa pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana nga matud pas iyang pangutana nga sakto man na sir nga ang musulat nga remember the Sabbath day to keep it holy. Pero ang kini ang adlaw igpapahulay nga Sabado iya na sa mga Hudiyo ug ang adlaw nga Domingo mao ang iya sa mga Kristyan. Mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kining pulong nga gitawag og Kristyan, nagkahulugan ni siya og kini ang magtutuo ni Kristo or sumusunod ni Kristo. Christ followers o Christ believers, mga kaigsunan, mao ni ang kahulugan. Karon kay muangkon man ta nga Kristyan ta, gikinahanglan nga diha sa atong pagka-Kristyan, diha sa atong pagka-Christ believer, diha sa atong pagka-Christ follower, gikinahanglan mga kaigsunan kung unsay doktrina o pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, mao'y atong sundon og bantayan. Kaya nga naman, miangkon man ta nga kita Christian, Christ believer o Christ follower. Karon, tinuod baning mga butanga kining gisgutan nga ang adlawng Sabado iya lang sa mga Hudiyo? Mga kaigsunan og mga kaiglan, ingon ani ang ato nga mabasa. Sa English Bible sa Mark chapter 2 verse 27, mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan. And Jesus concluded, the Sabbath was made for the good of human beings. They were not made for the Sabbath. So kung imong lantawon og susihon, kining adlawng igpapahulay, gibuhat kini sa Dios alang sa kaayuhan sa tao ug wala buhata alang sa tao, alang ang tao alang sa adlawng igpapahulay, mga kaigsunan. Kung imo nga tan-awon, ang gisgutan
was made for the good of human beings. So wa gyud kay makita nga gisgutan was made for the good of the Jews. Ang gisgutan was made for the good of human beings. Nga but pasabot tanan nga klase sa tao, tanan nga human beings nga nagpuyo dinhi as kalibutan, dunay katungod or dunay katungod sa pagsunod o pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay gibuhat sa Dios ang adlaw nga igpapahulay alang sa tanan nga tao, mga kaigsuunan og mga kaiglaan. Karon nga nita sa kining gitawag mga kaigsuunan og Christian ba? Nganing magpailat nga Christian. Kini laging Christian, mga kaigsuunan og mga kaiglaan, nagkahulugan og nagpasabot ni Christ believer or Christ follower. Diha sa atong pagpaila nga kita Christ believer or Christ follower, gikinahanglan nga kung unsay kini ang pagtulunan or pagtuo ni Kristo, mauusab mga kaigsuunan og mga kaiglaan, kitang mga believer or kitang mga follower ni Kristo, mauusab kini ang atong pagahimuon. Kay nga man, mao man ni ang kini ang pagtulunan ni Kristo. Kung ato nga tan-awon, si Kristo nagsulti sa Juan Kapitulo 10, versikulo 26 o 27, mga kaigsuunan ug mga kaiglaan, ingon ani ang gisgutan. Apan kamo wala managpanoo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Timan-an tana, alang sa tanang mga tao karon nga wala mo sunod og motuo nga ang adlaw igpapahulay adlaw Sabado, alang sa tanang tao ang gisulti ni Kristo, apan kamo wala man nagpanoo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Kung imong lantawon og susiyon, si Kristo na mismo ang nagsulti, kamo wala man nagpanoo, wala man nagsunod sa adlaw igpapahulay nga adlaw Sabado, kay dili man kamo kauban sa akong karnero sa samang pagkaagi. Kung imong lantawon og susiyon, si Kristo na ang namulong nini, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung sa atong kinabuhi mipaila og miilatas atong kaugalingon nga kita Kristohanon, kita Christ believer, kita Christ follower, gikinahanglan nga atong batunan nga diha sa atong pagka-believer og follower, ato sa batunan ang pagtuo or pagtulunan nga gitudlo sa atong gituuhan og atong gisundan nga mao si Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong lantawon og susiyon ang pinadayag Kapitulo 14, versikulo 12, ingon ani ang giisgutan, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato ning basahon nagingon, ani-anini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus. Unsa inyo nadungog? Ang gisgutan sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus. Unsa gingon? Ani-anini ang agda. Kung atong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang mga tao nga Kristohanon, kadtong mga tao nga nagsunod sa sugo sa Dios o nga nagbantay sa tinuuhan ni Jesus, mao ni ang gitawag og Christian or Kristohanon sa balaan nga kasulatan, kadtong mga tao nga nagsunod sa sugo sa Dios o nga nagbantay sa tinuuhan ni Jesus, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mao ni ang tinuod nga Christian. Dili kay abi kay nagsimbaw naman ka matawag na kag Christian, dili. Matawag kag Christian sa diha nga mituo og misunod ka kang Kristo. Mao nay exactly nga Christian, mao nay insakto nga Christian. Pero kung magpaila ka nga Christian unya wala ka mosunod sa pagtulunan o gitudlo nga pagtulunan ni Kristo, di ka matawag og Christ believer, di ka matawag og Christ follower, di sab ka matawag og Christian, mga kaigsunan og mga kaiglan. Kaya naman, ang pulong Christian lagi nagpasabot og nagkahulugan nga Christ believers or Christ followers. Nan kung atong padayonon, mga kaigsunan og mga kaiglan, ingon ani pa. Didiya sa balasahon nga ato nga gamiton ang official Bible sa Roman Catholic Church para inyo gid masabtan, mga kaigsunan. Kini bang Roman Catholic Church Bible nga ang Bag-ong Testamento, ang Bag-ong
ang bag-ong testamento ang bag-ong testamento sa atong manunobos Ginoong Hesukristo. Di kayo makuan kay daan-daan naman ko siya nga Bible mga kaigsunan, pero napagid siya mabasa. Ang uluan, bag-ong testamento sa atong manunobos Ginoong Hesukristo. Ang kining imprimatur niya ni si Santiago SG DD, Arsobispo sa Cagayan de Oro. Kung ato ning basahon mga kaigsunan ug makiglan, ingon ani ang gisgutan sa San Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 nagingon, og miadto siya sa Nazaret, ang lungsod nga iyang gidak-an, og sumala sa iyang batasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado, og nitindog siya aron sa pagbasa. Kining gisgutan nga og miadto siya sa Nazaret, si Kristo ni. Kung imong lantawon og susiyon, sumala sa iyang nga batasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado. So kung imong lantawon og susiyon, si Kristo sa adlaw nga Sabado, adlaw igpapahulay mga kaigsunan, naa siya sa simbahan nagpahulay. Karon kay kita mo pailaman ta nga Christian ta mga kaigsunan, gikinanglan nga diha sa kang Kristo nga pagtulunan mausab ang atong pagtulunan nga tuuhan o gunitan. Kaya naman, ang Christian usa ka mga tumutuo og sumusunod ni Kristo. Nang kay sumusunod og tumutuo man ta ni Kristo, gikinahanglan nga kung unsay pagtulunan ni Kristo, mausab ang atong sundon og tuuhan mga kaigsunan og mga kaiglan. Sadto sa ilang, ang nakasubo lang mga kaigsunan og mga kaiglan, kay igo ra, tas pagdahom-dahom og paghuna-una nga kita Kristohanon, pero ang tinuod mga higala og mga kaigsunan, mga yawanon. Kaya nga naman, walay Kristohanon nga masinupakon sa sugo sa Dios. Ang Kristohanon sumala sa balaan nga kasulatan, masinulundon og matinumanon sa kasuguan sa Dios og sa tinuohan ni Hesus. Nang kay kun ang tao dili mosunod og motuman sa kasuguan o sa tinuohan ni Hesus, mga kaigsunan o makiglan, di na matawag o Kristohanon. Ang tawag niya na nga tinuod, yawanon mga kaigsunan o makiglan. Kay ang yawa, di gid na mutuman o musunod sa kasuguan sa Dios o sa tinuohan ni Hesus. Kung ato pang padayonon niya, mga kaigsunan o makiglan, sa San Lucas Kapitulo 4, versikulo 31, nagingon, og milugsong siya, kanang pulong og milugsong siya, refirado gyapon ang ato kang Kristo. Ngadto sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea, og didto sa mga adlaw nga Sabado. But pasabot kanang pulong sa mga adlaw nga Sabado, daghang Sabado, daghang adlaw igpapahulay, matag adlaw igpapahulay. Kung atong padayonon, gitudloan niya ang mga tao. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, panahon lagi sa adlaw nga igpapahulay adlaw Sabado, si Kristo naa sulod sa simbahan, ni pahulay na nagtudlo sa mga katawhan niya mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nang karon kay mo pailaman ta nga kita Christian, mga tumuluo og mga tumutuo og sumusunod ni Kristo, gikinahanglan nga atong pamatud-an nga diha sab sa pagtulon-an nga atong gisunod o gibantayan ang pagtulunan ni Kristo, mao may atong gisunod o gibantayan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay lisod man na mga kaigsunan og mga kaiglaan nga magpaila ka nga Kristohanon, pero sa imuha nga pagkinabuhi dili makita ang pagka-Kristohanon mga kaigsunan, matawag ka ni ana og piki. Kaya naman paila kang Kristohanon pero dili man ka Kristohanon, wa man makita sa imuha nga kinabuhi sa imong pagtulunan ang Kristohanon mga kaigsunan og mga kaiglaan. So makatawag kag Kristohanong mini, sama na og kwarta ba nga kwartang piki mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato pagid ni nga lantawon og susihon, hingunaning gisgutan San Marcos Kapitulo 2 versikulo 28 mga kaigsunan 27 nagingon, og magkanayon siya ang Sabado gibuhat tungod sa tao og dili ang tao tungod sa Sabado. So kung imo gyud tan-awon, ang adlaw igpapahulay nga maong adlaw Sabado gibuhat kini sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan
tungod sa tao or alang kini sa tao. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan, tao man ang gisgutan oy dili man Hudiyo. Kay kung ang gisgutan pa dinhi Hudiyo, wa pay labot nga mga Pilipino. Pero kay ang gisgutan tao man, subot pasabot kitang tanan nga nagpuyo sa kalibutan nga human being or tao, apil ta mga kaigsunan og mga kaiglaan. Katungod nato ang pagsunod og pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Nan kana kay sinulat man na ni Santiago mga kaigsunan nga sinulat man ni Santiago SGDD nga arsobispo sa Cagayan de Oro. Angadto ta sa sinulat sa arsobispo sa Sugbo mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kini si kaning kang sinulat ni Monsignor Manuel Yap mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ingon ani sa kini ang Santos nga Biblia duay bersyon nga sinulat ni Most Reverend Manuel Yap niadtong tuig 1959. Kung atong basahon ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, ingon ani ang gisgutan, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. So kung imo lang taon og susiyon, na trace og nakita gid diha sumala sa mga sinulat sa mga pari sa Roman Catholic Church nga ang adlaw igpapahulay adlaw Sabado mga kaigsunan og mga kaiglan, dili na ikalalis. So di gid nato masulti, mapugos o ikapasigarbo nga ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanon Domingo. Kay ang gitudlo sa Biblia Sabado man mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato nga lantawon og susiyon, ngano nga dinhiya nini mga Biblia ang gihisgutan Sabado mga kaigsunan og mga kaiglaan niya dinaa sa Standard Bible sa King James nga Cebuano adlaw igpapahulay. Mao na imong makita mga kaigsunan nga kanang pulong adlaw igpapahulay lalom na nga pinulungan sa kini ang Cebuano mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nga kung ari na nato ihubad sa kinat sila, ang tawag niya na Sabado na mga kaigsunan og mga kaiglan. Sa Cebuano gitawag siya adlaw igpapahulay sa kini ang pinulungan nga Cebuano, ngaritas pinulungan nga katsila Sabado kana mga kaigsunan og mga kaiglan. Sama ba sa kwintada nato sa mga adlaw sa semana kanang Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, gikan na sa pinulungan katsila mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mao na nga kung imong lantawon og susiyon dinhiya sa sinulat sa mga pari sa Roman Catholic Church, ila gyud nang giklaro, gi-specify kung unsang adlaw ang adlaw igpapahulay mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ngano man nga kasagaran sa mga tao karon ang gibantayan o gisunod ang adlaw Domingo dili man ang adlaw Sabado. Tungod sa rason, mga kaigsunan og mga kaiglaan, niadtong Marso 7, 321, sa diha nga ang usa ka Romanhon nga gobernador na converter didto sa pagtulon ang Kristiyano, mga kaigsunan, Kristohanon, nga si Constantino, nagsangat siya og balaod, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga gikinahanglan ang tao mo pahulay na sa musimba sa adlaw Domingo ug dili sa adlaw nga kini ang Sabado. Ato nga basahon para maklaro. Sa sinulat sa Roman Catholic Church nga giuluhan og Sunday service, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ingon ani ang nasulat, early believers keep Saturday as the Sabbath. So klaro gina ang mga early Christians or ang unang mga magtotoo ang gisunod o gibantayan nila adlaw Sabado, mahintil or mahudiyo man ang gibantayan adlaw Sabado, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Atong padayonon until March 7, 331 CE when Constantine passed a law requiring believers to worship on Sunday. So imo makita nga sa diha mga kaigsunan og mga kaiglaan sa Marso 7, 321 si Constantino nagpasangat og balaod nga tanan nga mga magtotoo musimba na sa adlaw Domingo og dili sa adlaw Sabado. Pero nining panahon ng mga kaigsunan, doon na pa'y freedom ang mga Kristohanon, ang mga magtotoo, nga asa sila pili, ari ba sila Sabado or adtos Domingo. Kung atong padayonon, requiring believers to worship on Sunday, the day the pagans worship the sun god.
kanang pagsimba, pagpalulay sa adlaw nga Domingo, ang gisimba niya na mga kaigsunan o mga kaiglan, dili ang Dios nga may magbubuhat sa langit o sa yuta, kundi ang gisimba niya na sa adlaw Domingo, gisimba sa mga pagano niya na ang sangad nga mao ang adlaw, dili ang Dios nga may magbubuhat sa langit og sa yuta. So kung atong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, kining adlong Domingo nga gilang adlong igpapaulay, dili ni adlong igpapaulay nga iyas mga Kristohanon, kay ang adlong igpapaulay nga iyas Kristohanon mga tumutuo og sumusunod ni Kristo Sabado. Kining adlong Domingo adlong igpapaulay ni nga adlong igpapaulay kini nga iya sa mga pagano nga ang ilang gisimba ang adlaw mga kaigsunan og mga kaiglaan. So milabas dinhi nga sinulat nga ang tanan nga nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo wala mo simba sa Dios nga may magbubuhat sa langit og sa yuta kundi ang ilang gisimba ang adlaw mga kaigsunan og mga kaiglaan nga giilang Dios sa mga pagano. Kung atong padayon nagingon, believers will keep Saturday as the Sabbath until another law was passed 11 years later. So dunay duha ka balaod nga gisangat si Constantino. Pilmerong gisangat niya nga kinahanglan ang mga tao nga tumutuo, mga Kristohanon, ang ilang pahulayan, musimba na sila sa adlong Domingo. Sunod nga balaod nga gisangat ni Constantino mao na kini. This law signed into decree by Constantine forbid believers to worship on the Sabbath. So diniya na nagsugod na pinugos na ang pagpasimba sa adlong Domingo mga kaigsunan. Wala na musimba sa adlong Sabado. Kung atong padayonon, Constantine forbid believers to worship on the Sabbath Saturday and it was punishable by death by the Catholic Church. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglan, grabe ka makaluluoy ang kaagi sa mga Kristohanon kaniadto. Kay nga naman kung musimba sila sa adlong Sabado o di sila musimba sa adlong Domingo, patyon sila sa mga Roman Catholic Church mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mao na nga hangtod karon daghan ang nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo kay hadlok mga kaigsunan og mga kaiglan nga pagapatyon mga higala og mga kaigsunan. Kung atong padayonon ningon ni, many believers were burned to death by the Catholic Church for keeping the Sabbath Saturday. Daghang mga Kristohanon, mga kaigsunan og mga kaiglaan ang nangamatay tungod kay ilang gibantayan ang adlong igpapahulay nga adlong Sabado. Mao ni hinungdan karon nga gikan kaniadto hangtod sa atong kapanahonan daghan ang nagsunod og nagbantay sa adlong Sabado dili tungod kay ang daghang nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo dili tungod kay ang adlong Domingo adlong igpapahulay kundi tungod sa balaod nga gisangat ni Constantino nga kun dunay taong dili mosimba mo pahulay sa adlong Domingo pagapatyon mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susihon, ang adlong igpapahulay mao ang adlong Domingo ug dili ang adlong ang adlong igpapahulay mao ang adlong Sabado ug dili ang adlong Domingo. Kay ang adlong Domingo adlong igpapahulay kana nga iyas mga pagano. So kung dunay mga tawo nga mosunod og mobantay sa adlong Domingo nga mong adlong igpapahulay, sila mga pagano. Apan kung dunay mga tawo mosunod og mobantay sa adlong Sabado nga mong adlaw igpapahulay sa mga Kristohanon, sila mga tumutuo og sumusunod ni Kristo. Kay ang adlong igpapahulay nga iya sa mga Kristohanon mao ang adlong Sabado. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuunan og mga kaigalaan, ang nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo dili mga sumusunod ni Kristo kundi mga sumusunod sa simbahang Katoliko. So kung imong lantawon og susiyon, ang adlong igpapahulay mao ang adlaw nga Sabado ug dili ang adlong Domingo. Yung imong lantawon mga kaigsunan og makiglaan, ang kamatuoran militaw nining taknaas kag buntagon. Salamat sa iyong pagpaminaw, alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So ato sa ning basahon, pipila na itong nakita ni Brother Ronilo Itang, mayong buntag sa Brother Isaw. God bless. Aniasad si Brother Elmer Lacerna, Happy Constantino Day to all Sunday keepers. Kanya po si Brother Jemuel Dikeno Lalusis. Amen. Okay. Anya ato ning dalikatan pagtanaw, mga nag-like o nag-heart.
atong nakita dinhi si ah, Pedro Colina Rosales, si Pastor Rosales ni sa Katayngan. Niya sad si Brother or Pads Jurits sa Mulihon dito sa kuani dias na Ilon. Niya ato pong okay, as Tata Likay-Likay Sanglitan, Mike Jiben Abilia Rivera, Projin Buhawi. Niya ato paginintanahon. Okay. Okay, mo ni atong mga nakita dinhi sa ato nga screen. So niya sad si Nisibel Vilaganas ni Cesario, si Nancy Orsal. Okay, mo continue tahigalas paghatag og atubag sa pangutana. Siguro nasabta na ginatog ayo no nga matod pa niya nga sakto ang giingon sa Biblia nga remember the Sabbath day to keep it holy. Pero para niya for the Diyos lagi na. Pero for us Christian kuno Sunday na ang adlaw nga pahulay sa mga Christian. Nga naman kuno kita nag-angkon Christian nga nagbantay mata Sabado. Okay, salamat no. Diha sa Biblia higala ang mabasa diha adlaw gyud nga pahulay sa Sabado. Matutoy na i-offer kung naatay mabasa diha sa Biblia usa lang ka bersikulo nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Naatoy mo offer mo premyo mga higala. Kana kung naay bersikulos Biblia nga mabasa nga Domingo na ang gisugo ni Kristo sayang panahon ang adlaw igpapahulay. Pero wa tay mabasa. Naiwalo ka mga bersikulos bag-ong tugon nga naghisgot og Domingo, pero wa maghisgot nga Domingo na adlaw pahulay. Naghisgot lang sa pagkabanhaw ni Kristo sa adlaw Domingo. Apan wa magsugo nga Domingo na ang gisugo nga adlaw pahulay. Karon pangutana, tinuod ba nga for the Christian ang Sunday higala? Tinuod ba na siya? Sa Biblia, tinuod na kung pananglit mabasa sa Biblia na ang Domingo for the Christian. Pero wa man tayo mabasa na. Kay mismo si Kristo man gani nga maoy ulo sa iglesia. Ang head of the church, si Jesus Christ. Wa gitay record nga mabasa sa Biblia. Nga bisag isa na lang kahigayon ning adto siya simbahan pagkaadlaw Domingo. Wa tay record sa ulo sa iglesia nga mao si Kristo. Kay kung tinuod nga for the Christian ang Domingo, si Kristo may ulo, siya may head. Sa ito pa siya mag-una pagbantay sa Domingo. Pero naaba tayo mabasa nga usa ka verse nga Domingo ang adlaw nga gipahulayan ni Kristo pagadtog simbahan. Wa tayo mabasa higala. Ang pangutana, kinsa man kang Kristo atong gisunod? Unsa man di ay nabatasan ni Kristo, mga higala, sayang pag-adto sinagoga or sa simbahan. Sa Lucas 4, versikulo 16 higala, adlaw igpapahulay, maoy nabatasan ni Kristo nga tua siya sa sinagoga or sa simbahan. Sa atong mabasa dinhi sa The Living Bible, sa Luke chapter 4 verse 16 and 31, giklaro o gitinaw higalang atong mabasa nga matod pa, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scripture. Kining word nga usual, as usual, iyang naandan or nabatasan niya nga sa iyang pagtubo gikan siyang pagkabata hangtod nagdako siya dito sa village sa Nazareth. Iyang nabatasan mga higala nga tuwa siya sa sinagoga, simbahan, adlaw Saturday, og mutindog siya magbasa sa Biblia.
unsa man ning sinagoga, unsa may kapuslanan ani. Ang Kristohanong katilingban nga Biblia sa Lucas 4:16 na ay footnote nilang gibutang. Mao ni footnote nga mabasa o. Ilang gibutang nga kahulugan nga matod pa nila dinhi. Apan sa laing dapit naa sila'y mga sinagoga. Diin magsimba sila og magtuon sa balaang kasulatan. Oy, magunsa sila sa sinagoga, magsimba sila. Nabatasan ni Kristo pagadto sa sinagoga, nagpasabot magsimba na kinaiya niya. Tanaw na to, dogang pagyod sa 31. Ato ning subayon ng kay basig mabuwag ang lawas ani. Sa 31, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Na nag-word every. Dito atong ibasa niya, usual man to. Sa 16, as usual, na andan o nabatasan niya. Pero dinhi sa versikulo 31, sa The Living Bible, atong basa din nga, every Saturday, magunsa siya, mag-preach siya, magwali siya dito sa sinagoga higala. Klaro kung itong basa ho? Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Si Kristo nga maoy atong gituhoan nga manluluwas, ang iyang nabatasan higala every Saturday tuwa simbahan magwali siya. Si Kristo man ang ulo, unsa may buhaton sa lawas, nabatasan sa ulo, manimba igkasabado. Niya ang lawas, unsa may buhaton, musunod na sa ulo. Alang-alang man pod og ang ulo ray musod sa simbahan, unya way lawas. Di mo kuyog ang lawas. Sa pa ulo ra way lawas, luuya ni Kristo, no? Ulo unya way lawas, siya ray hisod simbahan. Kahing rebilde ang iyang lawas, wa mo kuyog. Magkuyog magina ang ulog lawas. Ang lawas mauman ang iglesia, kanang Christian mga higala. So, buti pasabot, kung nabatasan sa ulo, nga mao si Kristo nga every Saturday, manimba tuwa sa simbahan, ang lawas mukuyog sa dito. Sabado pod. So, nagpasabot na, ang true follower, believer ni Jesus Christ, kadtong mga Kristiyanos nga nagsunod sa ulo nga mao si Kristo nga every Saturday tuwa po simbahan. Karon kung Domingo atong naandan ato tag simbahan, wa man si Kristo anang Domingo, matariko bisag usa na lang ka bersikulo nga mabasa nga adlaw Domingo tuas Ginoo sa simbahan. Wa man ta record. Sa ato pa, kung ang lawas Domingo, si Kristo Sabado man, ang lawas way na unsa may tawag anaron. Ang lawas ning simba Domingo nagpasabot nga wala siya kay ang ulo Sabado man. Nagbuwag ang ulo lawas. Si Kristo Sabado maong ulo. Uni ang awat ang lawas Domingo. Unsa may itawag nimo ana? Ang lawas way unga-unga na siya, no? Delikado na, be atong tan-awon be. Sa nakasulat sa Kolosas mga higala. Atong basahon unsay gisulti ni San Pablo. Pwede bang mabuwag mga higala? Sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo atong basahon sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 19. Mani atong mabasa. Ang maong tao wala mag-ungot sa ulo nga gikan niini ang tibuok nga lawas ingon nga gibuhi og nasumpay pinaagis mga lutahan og makaugatan nining maong lawas nagatubo sa tinubuan nga gikan sa Dios. Tama na. Di na pwede nga mabuwag ang ulo sa lawas. Okay, nasumpay gunang bukog, mga ugat, panit, sumpay na ulo ngadto sa lawas. Pero kung Domingo ang atong giila nga igpapahulay nga dili maoy gipaila ni Kristo higala, ang atong lawas, ang atong iglesia,
iglesia nga way o. Na, musugot ka mo na mo na ang kahulugan na. Apan kon ang ulo Sabado, ang lawas Sabado pod. Nga naman, nag-ingon man si Ginusos sa Juan 12:26. Matod pang Ginusos, ang moalagad kanako kinahanglan siya magasunod kanako. Kundiin gani ko ang akong alagad atoa sa bito. Tanawa, kaklaro na. Ingon si alagad gani mo nako, Kristiyano gani mo, ingon si Kristo, musunod mo nako. Asa gani ko, akong alagad ato po dito. Magsabado, to ang masimbahan si Kristo. O sa buhaton sa mga Kristiyano, sumusunod. Manimba po adlaw Sabado. So muna'y hinungdan higala, ngano ang Seventh Adventist nag-angkon nga Christian, pero nganong Sabado ipapahulay. Tungod kay maunay igpapahulay nga gisultis Biblia, igpapahulay sa ulo nga maos Kristo o igpapahulay sa iyang sumusunod mga higala. Tao may nagdeklarar ana nga ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Tao ra. Gitawag na siya og tradisyon mga higala. Nga akong basahon sa Catholic Record, September 17, 1893. Muna ito nga basaho. Sunday is founded not on scripture but on tradition and is distinctly a Catholic institution. Klaro na Catholic Record ni. Panawan niyo. Catholic Record, September 17, 1893. Gipamato din nga Sunday is founded not in scripture. Ang Domingo gitukod na dili nagsukad sa Biblia. But on tradition, o sa tradition, ay binuhat lang sa tao, tinukod sa tao. Ang Domingo day, gitukod nagtao, dili kay dihas Biblia. Ingon sa man itong nabasa, and it is distinctly a Catholic institution. Distinctly Catholic institution. Balaod na sa Catholic higala. Maoy nagtukod nga ang Domingo maoy ilhon nga Sabbath day. Wa nas Biblia mabasa mahigala. Gitawag nagtradisyon. Bot ipasabot nga ang Domingo balaod lamang sa tao, dili na balaod sa Ginoo. Klaro na ha? Gitug-an ginis ilang basahon nga tradisyon ang adlaw Domingo nga giila nga adlaw nga pahulay. Nalimang ka anang tradisyon, gipamatuod sila na nagpamatuod nga tradisyon na balaod sa tao, pili lang tanan duha. Asay atong sundon kinibang Sabado nga gisugos Ginoo nga balaod niya, or ari bakas balaod nga tradisyon nga iya lang sa tao. Niya pa itong basahon ato ning tanahon. Niya ay pamatuod higala sa atong makita sa New York Tribune, May 24, 1900. Neither Christ nor his apostles nor the first Christians celebrated the first day of the week instead of the seventh as a Sabbath, as the Sabbath. Iklaro niya sa New York Tribune, matod pa din wala si Kristo, wala sad ang mga apostolis, o ang unang mga Kristiyanos nagbantay sa unang adlaw simana. Inay ang ilang gibantayan, mao ang adlaw ikapito Sabado higala. Ang ilang gibantayan, Sabado. Wala si Kristo, matod pa sa nabasa din sa New York Tribune, mga higala. Wala si Kristo, wala sad ang apostolis, wala sad ang unang Kristohanon nagbantay sa unang adlaw simana nga maong Domingo. Ang ilang gibantayan adlaw Sabado mga kahigalaan. Klaro na, adlaw Sabado. Atong tanawon ang record. Ang unang Kristiyano sigala nagbantay ba sa adlaw nga Sabado? Sabado ba ang ilang adlaw nga gibantayan? Arito sa first Christian, kadtong pioneer gayod nga Kristiyanos, basta tumoto ka kang Kristo, mga higalang kadtong sumusunod ni Kristo una, mga apostol o kadtong mga unang Kristiyano, gitawag tong mga pioneer. Pero atong tanaw na sa
karaan nga maing balita sa Lucas 23:54-56. Bernis kadto og hapit na magsugod ang adang pahulay. Ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan o giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus, unya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdidihog sa iyang lawas ni anang adlong igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Kining mababayhana mao ni original Christian mga higala. Nakaabot jud kang Kristo. Sumusunod di Hesus. Pero atong nabasa, pag-abot sa pagkaadlang pahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Sa ato pa, nasumpay gyud sila sa ulo nga mao si Kristo ang original Christian mga higala. Kumusta man kita karon? Genuine Christian ka ta? Kung dili Sabado ang atong gila-higala, matawag taog murag fake Christian. Ang true or genuine Christian higala sama niya itong unang Kristiyanos nga pagkaadlaw Sabado na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Nag-continue kini nga hangtod karong panahon na wa gitay mabasa ang gi-amen si Ginoo. Wa tay mabasa nga pahunong giusab na niya adlaw Sabado og nagsugo sa Domingo na igpapahulay. Wa tay mabasa nga nag-ingon sa Domingo na igpapahulay sa mga Kristiyano. So nagpasabot nga nagpadayon kini kay Isaiah 26:22-23 magpadayon ang adlong igpapahulay bisan pas bag-ong langit og bag-ong yuta. So hinaot pa mga higala nga inyong nasabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Sa Lucas 23:3 mga higala, ang atong mabasa dinhi, duna kamoy unom kaadlaw, din makahimo kamo sa inyong buluhaton. Apan sa kapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw. O gingon balaan kini tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay og maghiusa sa pagsimba kanako kay kining balaora dili gayod mausab. Tanawa na, di mausab. Unya anong gibot-botan man natog usab ngadtos Domingo. Ang Dios mo'y nagsulti niini nga matod pa niya nga matag adlaw igpapahulay kinahanglan ko maghiusa sa pagsimba kanako kay kining balaora dili gayod mausab. Naasa man taron ana tas inusab oray tas mausab. Unya sincere ka to nagsimba sa Ginoo pero inusab di ay igpapahulay nato. Dawaton ba siya itong pagsimba? Dili. Matod pang Ginoo sa Mateo 7. Mabasa na ito igala, Mateo 7, versikulo 7 ngadtos 9. Ingon si Kristo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo, ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Kay misyon, useless lang ang atong pagsimba kaniya. Kung ang mga tradisyon mo atong gisunod, na ay balaod sa Ginoo atong gisalikway, o ang tradisyon noon mo'y atong gisunod higala. So useless lang kung naghandom ta nga atong mga pagsimba, pagampo, pagdayeg sa Ginoo kahimutan og dawaton niya, atong sundon higala kung unsay gitudlo sa Biblia. Aron sigurado nga sa katapusan, hayag kayo ang kaluwasan nga atong madawat. Kay gaingon si Hesus, dili ang tanan magtawag nako Ginoo, makasulod sigilan sa langit, kundili ang taong matinumanon. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuso na itong tulumanon ni ang atong famous song. Okay, atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Kaya mga higala magamputa, dalaygon og mahigwaan nga Diyos. Daghang salamat sa kalampusan sa mga panahon nga sa pagsumbos pulong sa kamatuoran, pagpanalangin ka